Eksodo Kapitulo 17. Ang tubig gikan sa bato. Ang mga Israelita mibiya sa kamingawan sa Sin og nagbalhin-balhin sila pagkampo sumala sa sugo sa Ginoo. Nagkampo sila didto sa Refidim apan didto walay tubig nga mainom ang mga tawo. Mereklamo sila kang Moises ag miingon, hatagi kamig tubig nga mainom. Si Moises mitubag kanila, nganong mereklamo man kamo kanako. Nganong sulayan man gayud ninyo ang Ginoo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tawo og nagbagulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawa sa Ehipto. Aron bang mamatay kami sa kauhaw uban sa among mga anak ug mga kahayopan. Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton ni ining mga tawana. Hapit na nila ako batoon. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel ag pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod niya gibunal mo sa suba sa Nilo ug lakaw. Motindog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato og mugula ang tubig niya mainom sa mga tawo. Ug gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginanlag pagsulay og paglalis kay nakiglalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana, nagauban ba kanato ang Ginoo o wala. Gubat batok sa mga Amalekanhon, unya nangabot ang mga Amalekanhon og giatake nila ang mga Israelita didto sa Refidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo og pakig-away kamo sa mga Amalekanhon ugma. Magtindog ako sa tumoy sa bungtod niya maggunit sa sungkod niya gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kanya ug nakig-away sila sa mga Amalekanhon samtang si Moises, si Aaron og si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita, apan sa dihang gipaubos niya ang iyang mga bukton misugod pagdaog ang mga Amalekanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moises, si Aaron og si Hur mikuhag bato aron palingkoran kang Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron og si Hur nagtindog sa isig kakilid niya ug naggunit sa iyang mga bukton aron kini magpabiling inisa. Gigunitan nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw og gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalekanhon. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, isulat kining hitabo diha sa usa ka libro aron mahinumduman og isulti kang Josue nga akong puohon sa hingpit ang mga Amalekanhon og wala nay mahinumdum kanila. Nagtukod si Moises og usa ka halaran ug ginanlan niya kinig ang Ginoo mao ang akong bandila. Miingon siya, iisa ang bandila sa Ginoo. Ang Ginoo magpadayon sa pagpakig-away sa mga Amalekanhon hangtod sa hangtod.